Magabli ka rin sa mga cookie rin. Bayad ano? Ay, puta! Hello, what's up mga igala? Yay! So another video na sad nga walay klaro pero muhatag ko kalingaw ninyo syempre ihato Japan kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-boy bugoy mga igala ang mupapas umuwag kay sakasakit sa tagsatag sa ninyo ka mga dugan syempre kauban ako karon mga igala ang boy big boy Chogi! Uy! Ulit ang 20 oy! Dodong buwang! Pero mga igala kay among ihatag sa inyo ang mga klase sa amigo. So katuloy nga atong mga amigo no nga lain-lain yung klase, lain-lain og gigikanan nga lugar, lain-lain og gikaon, lain-lain og baho sa ite, lain-lain og baho tutot. Mga lain-lain klase sa amigo. Unang amigo, amigo nga great philosopher. So katuloy sila mga amigo buwang nga. Oo. Grabe manupo. Panahon pa ni Plato. Plato di Socrates. So, dara ang video clip na mo ani mga higa. Watch it. Yun. O buwang, nauli na mali ka buwang. Alain sa kay muli. Abdir na din yung klase day. Ay sa kay Guldi. Uy, ulit ang 20 oy. Malupot na day karon. Sunod nga amigo mga igala, kanang mga amigo nga feeling bright. Agay! Kaya wamin may kaya kung sa standard nila dito sa eskwela, magpa-bright bright, aris boarding house. Ay! Ginawa ko, di ba kaya ba mo? Kuan, wag ay Ay mo kay gagnaw. Pamaymay na sa. Isa. Here we go. Jerman! Buwan! Naman, noy. Isa mo Ikaw ba po sa kuwan? Unsa man na imong kuwan niya eh? Unsa man na imong kuwan niya? Ibasa ako na unsa na kuwan na question. Kaya ako makikikumat, di ba kanang in English sa okay. In English sa Erin kay Kati. Unsa man na in English Erin? Meow. Baba, sige yawa. Find the volume and the surface area of the fucking face. Oy! Kasayo na nabuwa? Ang kanang volume. Kabantay ka sa imong cellphone? Oo. Kaning iya ko diri si Kili. Money volume. Suloy. Oh, Pamaymay na sa. kana volume na. Wala lagi nga na maestro mo. O anak ka na inyo may di na ka mo gyud. Ako ka mo basta ko na. Basta ko na. Ate yun oh. Pamaymay na sa. Sunod nga may amigo mga higala kato ni mga amigo nga kusog kay maghuwa magkwarta. Tapos tingilis, di kay ba mo ilis. Ang ina. Buwang. Ang daw isulti ni mo. Sunod. Manguam lagi ko kwartaon ta. Pila man? So pila da kay magpagwapo lagi ko. Sige lang kapulam niya ako kay ilis-ilis kung niyagi ako mga nailis. Pila man? Ikaw rin eh. Sa pila na da. O puna na to oh. Oh. O da pa oh. O da pa oh. Oh. No. Oh, boy! Asa naman? Yan na lang oy. Oh, grabe yun na, oy! Do! Asa naman? Sintag buno ko to yun yan oy. Lose di mo! Lose di mo! Oy, gawas na nila yung mga boarding house. Oo, dito. Do, bayad na do. Sumunod. Unya lagot. Nalibang mga ganito.
plastic, luudag na ako. Magambli ko rin sa mga spooky rin. Bale, no! Ay, puta! Sunod nga klase sa amigo mga higala, ang katuning mga amigo. Amigo nga plastic! May kayo si mga tubangan, man, iktalikod ni mo. Gitorture na kaglibak mo na yung mga amigo nga. Gidaot na. Man, mani. Hindi ka rin na. Ha? Hindi ko sa Ay! Kan! Anong? Motoy, balinsay? Ano, nalagi ka na lagi. Wala yun, sabay-sabay ako. Amigo ba tani niyo? Oh, amigo, may kinig tao bang? Kani siya bang, may kinig? Kani, suod kita ning amigo bang? Oo. Tanan niya buhat mo ang ato giportahan niya. Amigo ba tani? Amigo tani bang? Amigo na yan. Ano, yung pagkaway bataga na? Amigo. Ay, Kani siya, amigo kinatubang no? Maglabas ako. Oh, sige. Ayaw. Tay, ito ka na. Pati pag na akong baho pagigba pa. Uy, grabe ginagawa. Gihulman ka na. Bago? Pwede mo? Og last nga amigo mga higala, ka ng mga amigo nga dugay kay mo magkaligo, amot lang nagtukuros lang mo gapo silang pagkaligo. Allah. Kanang dugay kay mo magkaligo mga higala, amot lang nagunsa na sila sa CR. Magampo guro na kurasyon or gapo intaw sila. Sa pagkusa mo kaadlaw maligo, intaw na mauli yung nong. Amigo. And last but not the least mga higala, ang nga ng amigo ninyo nga drama. Pero tiging kama, every day, every night, every moment of your life, magsige na sila gilak, magsige na sila patambag. Unya, mangitag rason yun, nagibuhagan silang uyab, buwan sila kita sa ilang nawong. Andiyan! Gibuhagan ko niya! Ha? Gibuhagan ko niya! Andiyan na! Gibuhagan! Naunsahin mo rin eh! Gibuhagan! Kuya! Sa may rason? Wala ka kay bata, tao ko na mong naong sa amin. May bawaan. Na may PC yan, na hay yan. Oo. Na may bridge dito. Mm. Paghikog mo lang. Ay, gila ko eh. Ayaw, nagagila. Ikaw, kanang kuha mang ikam. Kanang inana naman dyan na imong itsura diri sa kalibutan. May kuan na lang kas imong papa. Kay, kuan eh, di ka na patuntawan na. Lagit pa kay ka. Ay, sige. Og that was mga video nga makalingaw ninyo mga higala pero walay klaro yato gyapon kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy Big Boy Chucky! Buwang guys! Isa ay katawa. Action. Ay sa ayaw tabo ni mong now.